Tuara ato ang feeds, atong dadon sa manukan. Atong bisitahon dito. Ato sa bisitahon dito atong batch numbers 5 nga manok. Ato sa Miss Manukan, bye-bye madar. See you later. Kawag na ko si Auntie. Ang ako ang farm manager sa Santa Cruz, Barili, Cebu. Daras Tibor. Kusgan kayo na, Okay. Let's go. So guys, nara atong kuan. Feeds. O ito butang ipatong na to. Butang na to dito sa atong manukan. So, ato ta sa kuan. Atong i-check ang back. Ato ang batch 5. So guys, napuday Adik M dire nga gigamit sa ato ang mga liyer. So food supplement po ni siya or vitamin sa ato ang mga liyer. No, na po sa EDE. So gamit po ko taani. Mas makasave taani guys kay tag 1.2 ml ra ang mixture ani sa kuan sa 1 liter. 1 ml ra ang iyang dosage ani niya. Gamit ni for commercial backyard no. Available ni siya sa katong kailan ako nga technician sa Pilmico, pwede to ninyo siya i-message, no? Mo ni ang Adik M for layer na to dire pod sa ato ang backyard ni gamit po taani, no? Happy farming niyo tanan. So let's go sa ato ang backyard. Ante palihog ko ante. Atong i-check dito atong grow batch number 5. So na dire si Istibor og dara di ang atong decalb. Dara di atong D102 guys. Anay nanguha ani, no? Nay nanguha ani dadon ako sa karkar. Kani siya ay. Dagko kay ni napa ditong uban naka-range. So mga hybrid din nato siya sa D102. Then ato i-check dire, wala tubig okay ra na lab. Ayaw. Butana na di ay, napa may daghan. So ato ang batch number 5. Grabe, kadagko na, madakop kuno tabi. Dagko na kayo. Kompleto na ni sila vaccine. No? Coryza last na itong itira, palang yun ako na post. So, mo ni siya ang ato ang mga D102. Relax sa kay sila dire. Pohon, after kuan siguro, mga mo 2 months ni sila kapin, i-range na rin ako sila. Kay, gikan pag kuan manggod sa Coryza, vaccine, wala din na ito nakuha. Gikan manggod pag vaccine sa Coryza kay dili nato pa sila i-out. So mga 3 weeks before mukad para function gito ang ato ang vaccine gihatag nila ba. Nindot kay atong grow karon sa ato ang kuan kay pareha gid sila og color. Pareha gid sila og gidak-on uniform. Nakaangay sila sa Pilmico feeds nga atong gigamit nila. No? Nindot kay tanan. Baka na sila bunhok nga init ra ba kay ron. Usapon ning kuan guys, ting init, manggawas ng mga bunhok. Kay nakahisgot si auntie among liyer tus ubos na bunhok nya. Musaka ra ba na dayon ang bunhok, no? So mao lang sa ni quick update, batch number 5, kuan ron sila 7 weeks man siguro kung ako na sayop. Ibutang lang nako sa screen sa ilang saktong edad, 7 weeks siguro ni sila. Guwapa na kay tanan. Nakaitlog po eh? Gamay. Din mo na? Ito. Usara? Ang gamay ba? Gamay. So happy farming. Happy farming ninyo tanan.